Sa wala importanteng tuyo sa dakbayan sa Sugbo nga magdalaw sa kinan, ayaw na lang una og sulod sa syudad kay kadtong mga essential trips lang ang tugutan og mga adlaw og sa Enero 2. Gipasabot sa Cebu City Government nga himuon kini alang sa ipatuman nga citywide clearing operation. Ani ang report. Sa Executive Order 152 nga giluwatan ni Mayor Mike Rama, gimando nini nga kadto lang essential travels ang tugutan nga makasulod sa syudad ug mga adlaw ug sa Enero 2 sunod tuig. Gitumong ang maong adlaw alang sa full clearing operation ilabi na sa mga dagkong kalsada nga gisakop na halos sa mga basura. Gipasabot ni Mayor Rama nga gusto lang nilang dili mabalda ang trabaho sa clearing team tungod sa daghang masakinan. We need our roads to be not kanagingan na to occupied much para paspas. Daghan naman kay mga pil ang barangay, mga pil ang ato ang mga truck. Hinoon badlungon lang una sa mga otoridad ang masakpan nga non-essential travelers. Giklaro sa mayor nga ang gihimo sa lokal nga gamhanan alang ra usab sa kaayuhan sa tanan. Gawas pa makasinati usab unya og grabing kahasol ang mga motorista kay tungod sa mga heavy equipment nga gamiton og peligrong maigo o masaghirani ini. The police are already aware about it, but please do not let the police do a citation, not even enforce. Please just be cooperative. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.